Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Imong ikong soyan, James? Hagiton ko nimo? Kung mo ka na yung pagsabot, kuya, then be it. Be it, kuya. Damn it! Ayaw kong suwaya, James. Mo, samtang nakapugong pa ko. Gisuwayan gi ko nimo? Wa. Pero gibabagan di ka sa imo unyang buhaton nga pagpasakit sa akong best friend. Huh. Best friend? Best friend ra gyud, James? Huh. Ipokrito kang dako. Naibaw ko. Nangita ka lag timing aron makuha nimo si Daniela. Pero no, James. Dili ti katagag higayon nga makuha nimo siya gikan ako. Mahal na ko si Daniela. Ug andam ko makigbatok nimo bisan igsuon pati ka. Then be it, kuya. Isipon ng karibal ang usag-usa. Mao ba ginay gusto nimo, James? Nasayod kang kaniadto pa. Mahal ko na si Danny, Kuya Oliver. Mahal ko na asab siya karon. Pero may angel ka na. Pero si Danny ang akong gimahal. How selfish of you, kuya. Mahal nimo si Danny, pero may lain nga pakaslan. Ug unsa may buhaton nimo ni Danny, ha? Human-on niya sa imong kasal. Himuon nimo siyang kabit. Oh, come on, kuya. Mao ba kani imong gustong buhaton? Oh well, knowing you. Ang imo rang kalipay ang mahinungdanon alang nimo. And so dili na bag-o alang nako kung mauman og galing ka na ang imong gustong buhaton. Pero no, dili ko katugutan nga mahitabo. Dili deserve ni Danny nga mamahimo lang nga ikaduha. She deserve something more. Ug kana ang akong mahatag niya, Kuya Oliver. Pure love. Nothing more. Nothing less. Just pure love. So kung mahimo lang, back off, Kuya Oliver. Hatagig higayon si Danny nga magmalipayon uban nako. James. But, if you were that selfish, sige, hatagan tayo kag agianan. Here. Make your way to Danny. Damn it! Babe, musuod ko ha. Hey. Sakit. Oh. I know. Just cry it out. Nganong siya pa man. Nganong kinahanglan pa makumubati gugma kung ato ra sa day sa sayop nga tao. Nganong siya pa man akong gimahal. Dili na ko ini, James. Sakit kayo. Sobra ka sakit. It's because nagmahal ka sa sayop na tao. James. Love is not hurting, babe. Love should make you complete. Pero nga nagibati ko karon ay sobrang kahawang, James. Let me fill in that empty space, babe. James. Let me in. And I promise to make you whole. James. Ay, na, dili na tingali mangulit tong mga bata aron ay. Matulog na lamang ko ay. Kalkansi na ko ani magsige ko paabot nila dinhi sa sala nga mga bot. Onya, mabuntagan na sabto sila sa gawas. Ay, masulod na lamang ko sa kwarto ay aron makapahulay ko. Ganina pa ko nagaduka baya. Mao pa gilipong-lipong kining akong huboy nga niya sa akong ula. Kadtog yung kanahan ang nakaingon niya. Ah. Ay, at talaga ako sa akong kwarto. Ay, labihan, dukaan na. Mupahulay na lamang ako. Ah, ay. Hoy. Ay! Ay! Pagkarong timing! Dukaan na naman ako. Putol akong panghuyab. Ma, may sugo ka. Si Oliver? Wa pa ba mauli? Wa pa gyapon siya sud sa iyang kwarto. Ay, Ay, mao bitay akong ipaabot, ma'am. Ay, wala pa man jud oy. Basin maabot na to karon taod-taod. Ikaw nila ipaabot pa, ma. Nya salamat daan kay duka na gyud kaayo ka. Ay, lako, ay! And where do you think you're going? Sa akong kwarto, ma'am. Matulag. O kinsay nag-ingon nga mahimo ka na musod sa imong kwarto? Ay, ako good, ma'am. Ay, duka. Nagyud kaayo ko, ma'am, do. Labing siguro, dili na sa tumamauli ng mga tawhana. Mangupahulay na lamang ako. No. Uban ko sa pagpaabot ni Oliver dinhi. Shalan! Na! Murigidangat na to ini ron. Mangangin ka man ori, ma'am, ay? Kapoy-kapoy lamang kaghulat dinhi, ma'am. So, ito na ko na anang akong mga amo, ha? Kung dili gid sila mauli og tag alas 12 tungang gabi, no? Ay, wala na. Ugma na ka na mamauli. What? No! Dili ni mahimo. Himo na noon. No. Dili ko musugot nga mao ni buhaton ka nun ni Oliver. Nya, unsa man na ni, ma? Imong ihigot? Ano hala? Sulaye! Shit. Oh. Ay, hala! Hala, buak! Hala, buak! Gikan man ka to sa taas? Murag si kwarto ni Sir Jaime. Hala, tatana, tatana na, ma'am. Uban ko, ma'am. Ato-atuon si Sir Jaime. Katigalig siya na hitabo. Dali na, ma'am! Ah, ma'am? Napalagi ka diha! Dili ka mo uban ako sa kwarto ni Sir? Ay, ali na! Dagan na! Dagan kung gusto ka. Ikaw ang katabang. So, ikay susi dito kung naunsa ng imong amo. Ah, hala! Tampalasan! Ngay, kanahan ay! Wala gyud tinuod mosunod nako. Salbahe sigud tong babayhana. Ay! Unsa na lang kaha kung maasawa ni siya ni Dong Oliver? Pagkapait! Sir! Ay! Bold! Bold! Damit, Noni! Ngano bang kalit ka malag pangablis pultahan? Ha? Dili ka na kay baong manukto karon? Ay, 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 nakabati bangon ako! Sir, ba nga may nabuak gikan dinhi sa imong kwarto, sir? Basin una unsa na ka ba? Hala, ay naunsa man tuod ka, sir, diha, sir. Nganong hala? Ngano man ka na, sir? Ah, uy, mayo ba, Noni? Stop staring at me! Ay, wala man ako mo tan-aw, sir. Nanabon ba ako sa akong mga mata, sir? Awa, oh. Oh, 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 oh. Ah, nanabon ka pero dako kayo giwang ang imong mga kamot. Hanggaw, pawa din eh. Ha? Isa na pagbalik ka ng pultahan. Pasagdi ko rin sa akong lawak. Pagdali! Ay, yes, yes, sir! Isira rin ka ng pultahan! Yes, sir! Matuman! Ala! Ala, Santisima! Santisima! Naunsa man ka to si Sir Jaime. Mura magdayabag! Ala! Nagahubo man to siya sa tanan niya si Nina. Oy, nga naman to siya. Unya, may barog ang iyang... Este, nagbarog-barog! Nagbarog-barog siya! Ay, dapat tilan! Nagahubo! Unya, nagbarog nga, nagapaso-paso. Ala, naunsa man taon to si Sir? Mura naman siya nayabag. Ala, makayabag yun ay tingali kitong gugmasa. Wala na makasabot si Sir nga gibiyaan ni Daydane. Ala, oy, pagkalooy sa kong amo. Mura na siya kabuangon. Ala, pastilan. Daoy. Nakakita din ako dili angay na ko makita. Danny, sweetheart, I miss you so much. Oh, if there's one thing I realize sa imong pagbiya nako, kana mao nga, dili di ko magbalipayon kung wa ka. And so, just by staring at your picture, niya, gibuhi mo na ang akong pagkalalaki. Ah, Danny. Danny, sweetheart. Oh, I want you. I so want you. Damn, sweetheart, it's... Damn, Danny. Pagitaon Pangitaon ti ka. Asa ka pang dapitas kalibutan. Pangitaon ti ka ug ibalik ko ikaw sa akong giliran. Nakatog na siya. Nga may luha pa sa iyang mga mata. I love you so much, babe. It hurts me when you hurt. Pero kung ang masakitan ka, ang mamahimong pagi, aron nga maangkon ta ka, then just be hurt. Then you run to me after, babe. Kiniyar ko. Bukas ang akong mga kamot to embrace you. I love you. I love you. I love you. Wa na ko'y laing babae nga mahalon ug sama niini. Gawas lang nimo, Danny. Ikaw lang. I love you, babe. Oh, God. Your moan just turned me much on. Danny. James? Oh. James? Unsa gani imong gibuhat? Please, let me. Pasagdi ko, babe. Andam kong manupag sa tanang mahitabo nato karon. Oh, babe. Just let me have you. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!